Okay, mayong hapon mga katil. Habi ka. Please nga kay itong ilaw mga katil. Kapoy kay hike. Ay, bukat kay itong tiil. Dito tagi ka no, layo pa kayo. Hing anak tadi oh. Anak tadi anang mga balay dia. Kay basin napay sobra silang gasto silang New Year. Anita diri kay sukad atong Domingo mga katiil mo po paggawas-gawas ato mga katiil kay ning atake ning sakit ta pud akong tiil. Nabugatan manang karon ta sa pizza uno sa hapon mga suroy-suroy kay kasi napa sila yung mga sobra silang mga handa diri silang New Year. Mingaw kayo ang bagong permirong adlaw sa tuig ba. Okay. Apa yung sobra dia? Apa yung sobra dia? Apa yung sobra? Ya, may sobra. Ako na po yung sobra nito. Ilis tayo, ilis. Ha? Bailo ba, bailo? Ay, kung klaro pa, abi kong halayan, kurinti mo na eh. Ay, wala ni. Ni-roll on. Tara mga katilay. Ning adto ra diri siya siyara kay ni mama. Oh, Pwede ka kay body, nangit kami ni mo. kay balo man ko. Kanya, anong may kuhan man ka? Ni apas lang ko dito kay gilaay ko dito ako ra isa. Manadis, pasaw si Raymond. Oh. Ya. Ang gason dito ha. Mawitaw, manamugkuhanan mo kay. Sabi kakapoy. Kapoy kog hike. Napay sobra mga katil. Napay sobra koko. Ang mama na eh. Tungap eh, lapi, tungap. Dahil na may ice baligya. Tapila. Tag-5. Ice? Ito ice. Ay na, ice labaw ka sa ice. Mama na, binitaw sa si mama eh. Yo. Bili na ako cellphone pero gi-off na po. Sala do.